Magkauban karon si Kapitan Philip Puras sa barangay Mambuaya. Kapitan sir, may adlaw nimo. Kumusta sa mga development karon sa imong barangay? Sukad nga pipila na ka bulan amilabay na o tuig nahimo na ka nga nakaplastada na sa imong barangay isip Kapitan. Una, mayong hapon, mga kawander, actually kay Sir Lodimer. Oo. Daghan ta karon, gani malipayon ta kay last duha ka adlaw. Okay. Labay nga natay mga beneficiaryo sa tupad. So kahapon lang sa barangay Mambuaya natay 500 plus ka beneficiaryo din gi-validate o gi-orient and then na-signing sa contract. So under po to siya sa programa ni Congressman Lord Ansuan sa First District. And then naabot tayo mga proyekto nga gihatag po ni Congressman Lord Ansuan, especially na po sa barangay Mambuaya natay duha ka open court with the stage. And then naabot tayo two-story nga multi-purpose food nga building. So sana siya. Salamat kay tagdako. So medyo makabintaha gid ang ato mga kaigsunan karon Kapitan Philip kay pura sir kay sa mga kuan lugar kaiuhan mga programa siguro mabutan nato nga sukuhay ka sa previous nga administrasyon. Unsa bay nga klase nga pagdumala karon nimo sa imong barangay Kapitan kung in terms kung isgutan nato ang transparensiya sa katawhan? Unang-una gyud number 1. Kana gyud ang transparensiya. And then ang atong pagserbisyo sa katawhan wala gyud pagpili nga adlaw, panahon ug oras. Even holidays ka duty ta dito and then Sabado Domingo lagi ta ka duty and then makita po nato sa atong mga tawo or madung nato mismo and then naapot tay gikanta nga mga citizen para kita mismo makaduol dito, makapaingon sa ilang sitio, makonfirm nato kung sa ilang gikinahanglan ug unsa ang nato matabang para sa ato ka sitio labaw sa tanan ang paserbisyo sa katawhan. Okay. Nabay pabuton sa ato mga kaigsunan, mga mulupyo sa barangay Mambuaya nga umaabot nga mga proyekto uban pa nga benepisyo. Sige, go ahead. Yes, naabot tay mga proyekto gyud gani ako basta may sorry na ko in terms of project na. So medyo ta kaingat kay kada gyud ang ato siniguro. So kini siya sigurado kini siya kay naa magita gani ang kontraktor ganina. Na istorya ba ginato mismo nga i-implement gyud ang mga project ganang gitawag nga open court with stage and then na-implement naman pod karon ang katong two-story nga multi-purpose building. And then additional pod nagpasalamat po ta sa kay Mayor Clarice Oy kay ang ato pong kining senior citizen nga building. So nag-renovate na karon kamulo na hapit po mahuman and then sa elementary school po sa barangay Mambuaya ang covered canopy. So hapit na po mahuman. So kana usa po na nga gikalipay po nato. Kapitan, basido na kay last note dia para sa katawhan nga lauman unya nila. Una gyud ang akong gipanawagan nila binas sa mga katawan sa barangay Mambuaya ang ato lang yung coordination, kining participation. And then ingat kita ilabi na gid sa ato pisan order so tanan kita magtinabangay para lang gud sa kahusay kalinaw is ilabi na gid sa ato nga barangay nga mahimo siyang mas malungtaron, mas maunlad pa puhon ilabi na gid sa ato papunduan sa aton business. Okay. Salamat Kapitan Philip Puras sir. Salamat may nga adlaw nimo. Daghan kay salamat Sir Lods ug may hapon sa ato tanan mga kawander.